Uy, ndot magkay ka. Miga. Ha? Sumi Okay ka. kaon? Mag-vlogger unta ko ba? Na. Tudluy ko bi. Ari masan ka na ko patudlo. Ato tang advisor okay vlogger to. Mo toy mo tudlo nimo. Soroy. Lagi. Ato taniya. Ikaw Nya. di ay. Di kay ko kamawan Vlogger no. masad ka. Vlogger lagi pa dili kay ko kamawan ng manana. Ako lay cameraman. Camera woman di ay. Sige, Ha? sige. Ay, asa mo ron si advisor? To sila ha. Naton na. Ato patudlo. Yo, mga ontag manggal imi kayo ha. Advisor. Oh, Si ngaligi mo. dambing ali lingkod ba? Patudlo lagi siya nimo. Naman. Kanang ari bing. Magpatudlo ko kuan bi, vlog bi, mag-vlog nako. Babay sa kadoy kina patulo og vlog. Okay, babay ha. Salamat kayo sa pag-views sa akong Hoy. usabok. Mala na usa. Mula ka usa ako kay ari ko skill kay mo behind the scene ko. Ha? Behind the scene ka. O patudlo na advisor ba ha? Okay. So gusto mo nga, gusto mo Magsugod lagi inta ko vlog lagi nya di pa ko kamao ba para madaghan Tudlo akong kag vlog. views. andam jud ka sa mga basher ha dagan kayo. Oh, Basher ba kana? Nga ayo pagig-away nila, bahala nila, dai lang, ha? Okay ra? nagawayon ori ko. Di mangaway sad ko. Ayo bawi lang. Okay ra? Nya unsa may angay buhaton ko ani? Buhaton na to ano ya? Mag-vlog ta. Pagag mangga. Nya. Pili mo nga didyo ka sluman. Pareha do? Asun. Dili mo, di jud mo highway, di jud mo kuan ko ba mao. Sige, Okay. sugod ta. Lugod ta. Di. Di ang una imong vlog kaning kuan ha. Kaning ang mangga di jud ka matanaw sa kamera mo. Isipon mo nga wala jud kamera ba? Mura ra gula kuan ra ta. Basta mo nitong buhaton vlog ta og magkaon kag mangga nga dili ka way reaction ba? Ha? Okay. Lingkod lang diha, lingkod para nindot. Nya mo click ka ni. Depende. Kung doon mo click, mag-click jud. Sige. Yeah. Nya, May mga. kang kog mangga. Mangga. Dayon. Anya ra ipakita sa tong higtuslok mo sa asin. Okay. Wala. No. Okay. Gituslok asin. Nga kaon. Okay. Di kaon. Ay pagpiyong. Sa mo kay. Tama yung vlog. Ipakita nimo sa mga viewers nimo nga di ka sluman kay mo mo click ang mga viewers kay wala sa viewers ganahan sila nga magtan-aw nga. Di jud ka kapilo ka slum. Tus Time naong. sa. Panitan ta tani oy. Artiha ba ni mo ni gusto sa kuan kanang wa mo gani hugas dito mo gani kuan gani kanang kaon. Ana man na vlog dito ba kuha dito dapat gikuha nimo nya kaon na ba. Nya, mugaw man ning panit ani. Na ito mo kag hugaw. Wait hugaw ba sa vlog dito ra. Wa hawag nga gipon ito. Okay. Okay. Balik na. Okay, balik. Ngayon ko rolling action tuslod nya kaon ha. Okay. Okay. Rolling action. Tuslod asin. Ya kena kan. Nya kay kasabi kan na tawo nako. Sugod na kay mana. Balik tawo nyara pag pamino sa nako mingon kay ko rolling. Tusulod ka sa asin nya kaon ka. Kinahanglan dili jud reaction na. Walay reaction ba nga di ka mapil asluma na murag wala ba ha. Pero magtan-aw gyud ang mga viewers ba nga kuya dambing murag kuan ba wala jud sa aslumi ba na ba? Okay. Mami sila ba? Ge. Okay. Ge rolling. Rolling. Action. Tuslod sa asin. Sama ka oy. Hangula sa kaon magadiso dayon. Grabe wa pa kaon siya ano. Wala. Sige, pre. Okay. Ge, rolling. Action. Tuslog sa asin. Kikit sa mangga. Direction. Kana. Ito. Nakaon mo. Nya, parata po diya oy. Parat. Takan mo kan rolling sa asin. Imong nang ana oh. Moso ginana gid imong naong. Ani jud sidaan. Nanggihak na ko. Pero ipapil gyud balik ta kasi gi. Ingkita jud may ako jud ingkit baga nang Wait. Ngapit naman ni mahurot na kuha pag ito. Di balik ta ko sa. Sige okay ra. Sige lang. Sige to sa takatik. Sa takatik ya balik. Okay, tusulod asin ha. Rolling action tusulod asin. Kit. Habal ayo. Kana. Ay pil. Anak ko na kasakit. Ako. Kuha na nimo. Opa, nahiwig gamay mo. Balik na. Haka ni, may klaro ni vlog ay. Cut lang yun na mayoy. Ayun, Ako ka ba mo edit ra ba? kito doon, di ka ba, bahala mo. Ako rin manager mo ron. Okay. Balik ta. Gamay na na, ilabay lang na, bi. Ilabay lang lagi, gamay lang kina. Ibutang na lagi. Kuha ka ng, dili, anang buhaton na to, kat kas mangga. Mangga, daghang bunga man. Mangga, oh. Kat kuha ka ko sa kabuka na dito. Adto ka. Sure, oy. Lagi. Mo ni pinakadindot kay ang kanang mga viewers gud ganahan sila kanang mga imposible jud buhaton sa usa ka vlogger ba. Mo nindot nya dali yung viral na. Gikalinduta ko na. Lagi nindot Isuyan ko na to ko no. Li ari dari ano man ka? Okay. Wala. Ay.
Rolling action ta ha. Nakat ka dito. Ibot ano, so pagkat mo nang dadam ka nang kuan eh. Ang jara butan ako dahala kadad lang. Time sa binuang maning imo ya. Dili ni binuang oy, tinuod ni. Ba uy binuang ni. Ge, rolling action cut. Ge. Ge, rolling. Ge. Excited mura kag guys, mukat kog mangga na. Ge. Ge. Ge, rolling. Action. Hello guys, kanang magsugod akong vlog guys. Unya mo kat ko aning mangga guys para Ay sa si guys, pati ka po si guys. Ano ba? Rolling action. Yo guys, oh mukat ko karong manggot. Tanawa ninyo ana. Tagsara guys. Tapoy gyud guys ha. Okay, rolling. Ibalik to sa. Okay. Tikang jud ha. Kat mo ba? Okay, rolling. Kat jud ha. Pakita yun sa nga version. Kamao ka mukat. action na ya. Sige po kag stabi po. Dili na turon kay para dito magbalik-balik o sara ta istorya. Okay. Okay, rolling. Rolling action. Hello guys, nang mag-vlog na ko guys. Unya. Unsa to nakalimot. Kaglar kat dritso. Kat na dritso Ay, mi. wala na- Hello guys, mukat ko Wala mangga. nalalain ka ng sayon-sayon ya oy. Pero kamo kam kat ni. Pati po ninda ko. Lang bi, adalwing kita dagkuan bi. Kani. Kani lang kaon kaning dahon sa mangga. Kaon. Kaon. Kani? Oh, sus kagrabe dali kanang views gyud. Viral gyud kani sa gyud. Lagi kanang mo tunlo gyud tinuod. Sure, oy. Lagi pakita gyud nimo nga imo nang imo jung gikaon. Ha? Uy, mura man tagkanding ana. Mao gani nana man na siya kanang mingon ang viewers ko yawo ning kanang vlogger murag kanding. Ana ba? Ano ba? Ana rin. Giolo-olohan gagawin mo ya. Vlog man ni. Okay. Ato rin i-edit to nagdilot to. Pwede na to ito sulod lang kasin. Tagi kasin. Gi rolling action ta. Ana jud hamal jud ha. Okay. Hamal ha. Gi rolling hamal jud. Okay. Ana jud ana. Lagi. Gi rolling action. Wala ko istorya. Pwede sa kamo sir mingon ka nga ay story ay. Way story kay ang mga viewers digan story ka. Sabak kayo. Okay. Okay, rolling action. Suslo asin pagkaon ayo. Ano gid. Ya. Ano sa hihi. Epic sa. Jadi na ko ana ya ay. Binuang naman ang imo. Ay lang, ato ra ikat tangan sa fix na. Kaya lang sunod ko ana bi. Kanang alasaka o kanang tubig. Asa ka tubig? Asa ka tubig ba? Kusgan ka. Pakita sa mga viewers nga kusgan ka. Ana ba? Tanan buhaton mo tanan gud. Sure ka? Sure lagi kayo buhi ka sure. Wala lagi wala to. Abog ata Oriana. Tuo magagaan kayo oy. Gaan ka na kalasa gani batang gamay na. Lagi daw ka na lagi. Sugot. Nyara. Dia ka intro. Intro ah. Kani alsaw na nimo. Oh, mingon sa kaditso. Guys, akong testingan ni alsahon ning kaning usa ka container guys, kumakaya nako. Nya pinagira sa akong kumingking, ana ba? Hay kumingking. Binuang mo imo. Naon man mo ba kana? Naon bo. Dire ba anak ka? Gi testing ha. Gi rolling. O nya ra kay agi select kayo. Sikat ko ani ha. Sikat kay. Sikat ka na. Ayo palayo dira kay. Nya ra naglibog ko kay anggol ba? Kani kay murag hayag ka gwapa kay katanawon. Kana. Gi rolling. Ngit-ngit pa ni. Gi kana gini rolling. Action alsa. Anaon ako. Oh kana gi. Di mana ay. Di mana? Alasahan lang kami kung kadaog mo jud ka. Gi. Rolling action. Kadaog ko ani guys, tanawa guys ha. Suportahan niyo akong vlog guys. Oh kana oh. Kana. Adit na ko ani ay. Duang nga magiulo-uluhan naman ko nimo ay. Ay na be. Uli na ko oy. Pag-vlog ba?